Gisugdan na ang mga makalingaw nga aktibidad alang sa Kasadyaan Festival 2024 sa Alabel, Sarangani. Pipila ka kapuso stars, makisadya. Ani ang report? Bibo nga gisugdan ang 53rd Foundation Anniversary ug 23rd Kasadyaan Festival sa Alabel, Sarangani adlaw Miyerkules. Lakip sa mga aktibidad ang Agri-Fishery Fair kung asa gibida sa matag barangay ang ilang nagkadiang produkto sama sa gulay, root crops, lubi, mais, isda ug uban pa nga gidisplay sa nindot nga mga bahay kubo. Gikalingawan sab kining mga naka-costume nga kalabaw nga alaga sa mga mag-uuma. Nahimuot sab ang mga mananaway sa lumba sa pagkagud og lubi nga usa sa mga nag-unang produkto sa Alabel. Duna say pa-contest sa palamiay og luto sa inihaw nga native nga manok ug hito. Gawas ni ini, gikalipay sab sa mga mag-uuma ug mananagat nga nakadawat og pipila ka agricultural equipment, farm inputs ug ubang hinabang kinigikan sa Department of Agriculture Region 12. Tumong niini nga mapalambo pa ang ekonomiya sa lungsod ilabi na sa agrikultura nga nag-unang panginabuhian sa mga residente. Samtang mas mahimo pang sadya ang Kasadyaan Festival 2024 sa pagsalmot sa pipila ka kapuso stars. Sa Domingo, September 8, get ready to be dazzled kay sa Coronation Night sa Mutya ng Alabel 2024, makauban si Sparkle host and Miss Universe Philippines 2019 Gazini Ganados ug kapuso heartthrob Christopher Martin sa alas 7 sa gabi kana sa activity area sa Alabel Municipal Grounds. Samtang sa Martes, September 10, makisadya sila si Yasser Marta, El Villanueva, Christian Bautista ug Isabel Ortega ato sa pa-concert sa Kasadyaan alas 7 sa gabi sa Alabel Municipal Grounds sab. Busa, kita-kits mga kapuso. Kauban si Gary Balantay sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.